Miabot na sa kapin 600 ang aftershock sukad damigo ang magnitude 5.2 galinog sa Kalamansig, Sultan Kudarat ngadtong Martes. Mga LGU sa Sultan Kudarat nagpaygayo na og preemptive evacuation sa mga magbanay sa pipila ka lungsod sa probinsya. Aniyang report. Talgin ni Tambis. Dito ni sa Bulangan, sabong ni. Dalaming manok. Dala ang mga gamit sama sa banig ug mga sinina. Mibiyahe na kining magbanay nga taga Santa Clara, Kalamansig, Sultan Kudarat aron temporaryong magtinir sa usa ka evacuation center sa mga lungsod Miyerkules sa gabi. Kini human gimando sa LGU ang preemptive evacuation diyang sunod-sunod nga nabati ang aftershocks human gitay-ug og magnitude 5.2 nga linog ang maong lungsod adlawng Martes. Gani, doon na sa mga kabanay ang mihiklin sa usa ka tungaan sa barangay Limulan nga gihimong evacuation center. Samtang ang uban nag-set up og tent sa mga open spaces. Doon na say mga residente ang nagbuskad og banig sa daplin sa kadalanan. Samtang ang uban sa mga duyan ug sakyanan natulog. Sa Dato Guiavar Pilot School, halos dasok sab ang sitwasyon sa mga nagpahuway nga evacuees sa tala sa lokal nga kagamhanan sa Kalamansig. Anaa sa 8 ka mga coastal barangay sa lungsod ang gipaubos sa preemptive evacuation. Ginasuta pa ang kinadibuk ang ihap sa mga magbanay nga mihiklin. Sumala sa LGU, ang maong lakang paagi aron ilikay sa posibleng epekto sa tsunami sama sa nasinating magnitude 8.1 galinog niadtong August 17, 1976 nga mikalas og daghang kinabuhi. Based on history sa 1976 earthquake, maraming namatay dahil we are unaware ating gabi yun na hindi natin napagtandaan. So ngayon, ang ginagawa natin, instead na hintayin yan, inalis namin yung mga tao na nakatira sa dalampasigan. So that, just in case na magkaroon man yan, walang casualty. Sinasabi lang natin sa mga tao in the coastal barangays is kailangan maging alerto tayo. Wala pa naman kaming ini-issue'ng tsunami information kasi nga it's a 5.2 magnitude lang yung lindol. So kasi sinasabi namin na pag ang magnitude ng lindol ay kailangan 6.5 and above at shallow yung depth ng lindol, yun po kami mag-i-issue ng tsunami information. Hinuon dunay magbanay ang namalik pag-adlaw ug mamalik sa pagkagabi na sa mga evacuation sites. Gawas sa Kalamansig, doon na say pipila ka magbanay sa mga coastal barangay sa lungsod sa Lebak ug Palimbang ang mihiklin sa mga evacuation sites. Gilayan kining gitagad sa provincial LGU. Sa tala sa PBOX as of 12 noon sa January 22, miabot na sa 633 ang recorded aftershocks ug anaa sa 211 ang average event ni ini matag adlaw. Alam naman natin, we have the trench na gumagalaw. So ito yung nagiging source natin ng lindol ngayon. So ngayon ang PBOX ay nagbibigay ng impormasyon na is monitoring pa rin tayo. So what are happening? So nagkakaroon na tayo ng maraming events. Kini matud pa ang angay buhaton kung dunay linog matud sa PBOX. Be ready, duck cover and hold pag nasa loob ng structure as in usual. And then presence of mind, paglabas sa structure o sa kabahayan natin. And then kailangan natin na makinig sa local government unit natin kung ano ba yung kanilang instructions. Especially those nakatira sa coastal kasi nga nasa dagat po yung epicenter ng lindol. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.